Daghan kaayo ang mga pagtulunan nga gihatag si Hesus ug ang mga apostoles nga nagmatuod nga kung kita magpuyo subay sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo magpuyo nato ug makahimo ta bisan unsa. Ngano man tungod kay ang pulong nga gisulti ni Hesus o gisulti sa Ginoo nato, mao si Hesus mismo ang pulong nga nagpakatao. Nya unsa may iyang gahom sa iyang pulong, ang yawa mupatuo sa iyang pulong. Ang yawa ba musunod sa iyang pulong. Tuo mo dili. Hinaya sa niyong tingog oy. Arang-arang pamangyawa ni singgit pa man. Ang yawa ba ni singgit? Kamo hinaya niyong tingog. Mas grabe pa man tingali mo si yawa. Nito mutuo mo dili. Nya mosunod mo dili. Mao na ni ron hinay na kay tagtingog. Ang yawa mosunod siya inigsulti ni Hesus, pero mubalik ra pod siya kay yawa man siya. Kita unta kay di man ta yawa, nindot gyud unta kanang mosunod gyud ta nya ato yung permanentihon. Mao na giingon ni San Pablo sa unang pagbasa, ingon siya, kahibaw naman ko nga naa mo kahayag, kahibaw naman ko nga di na mo makalitan aning panghitabo kining katapusan sa kinabuhi, kining kamatayon nga moabot daw kawatan. Mao na pag dinasigay kamo kanunay og pagtinabangay sama sa inyong gibuhat karon. Pasabot ba ayaw pagsigig balik-balik anang sala, kay ang yawa ra may magbalik-balik. Ang yawa gon mosanong na siya, mopatuo unya human balik na sad kay yawa man siya. Pero kita di man ta yawa. Makamautang muhimog desisyon nga permanente para sa Ginoo. Ang yawa di man to ka desisyon gyud permanente para sa Ginoo kay ang iyang nature yawa man. Gipangutan ako na imong tupad. Imong tupad ba pangutan na? Ingna permanente na gyud kang mosunod sa Ginoo. Ingna permanente na ginang imo. O magyawa-yawa na sa karon ighumas misa. May ra ba kita dinhing musimba, may kitang musimba, may kitang magdupa-dupas tong kamot, may gani wa na mo padupaharos inyong kamot, no? Kana inig amahan namo, may kitang mudupa-dupas kamot, labi na gining pare, kay kami magi allowed nga mudupa kamo, di man mo allowed. Nya mo apil ra ba gyud mo, mamugos gyud mo, ay la padir padupahala mi padir kay ganahan man jud ko mudupa padir. Dayog ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nga igawas pa lang anang pultahan o ana, gabuot-buot na. Di na mananghid sa Ginoo. Di ba? Mao na ayaw eh. Pero ang yawa maniguro gina siya nga maliwat ta niya. Mo nang himuon gyud niya tanan. Karon hinginlan diri sa Ginoo, mutpaktaklim sa nangatos pikas. Ikaw ron diha galingkod ka nya imong hinginlan ang yawa pinaagi sa pulong sa Ginoo ka din ajud ko mamalikas, hinginlan ni nakong yawa sa pamalikas. Way siguro mutapot na si imong tupad. Ano na si imong tupad mutakli. Labi na ang imong tupad gaduka-duka ra gana wa gyud wa mangandam ba? Wa mangandam. Masudlan na si yawa. Mo na pag tinabangay. Unsa man ning ingon ni San Pablo kapag tinabangay mo, pag dinasigay mo, kanang kamao unta tang musangyaw ba nga kamaotang mohigilin og yawa. Ayaw kahadlok anang yawa. Gamita ang tinuod nga pagtuos Ginoo. Laom diha sa Ginoo. Una dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong gitubag dinhi? Nagato ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Hain man ang yuta sa mga buhi. Hain. Kalibutan? Yuta nis patay. Kini dinhi. Yuta nis mga patay o mga patyunon. Hain na nagsimba ay apil na ni nagmisa. Mga patyunon eh. Ang yuta sa mga buhi tuas langit. Mo na siya. Hain man langit. Hain man ang langit.
Nias kalibutan ug tuad didto sa sunod nga kalibutan. Dinhis kalibutan hain man ang langit. Naas imong kasing-kasing. Brighta ninyo, no? Ya, kumusta mo ron imong kasing-kasing? Unsay naa diha? Langit, impierno. Og langit gani mailhan na nimo kay di nagidna masuko ng tawhana. Wa na say yaw-yaw, wa na say kahiubos. Kay ang suod sa kasing-kasing langit man, pero impierno gani suod ana. Magsigi nagyaw-yaw, magsigi nagkasuko, magsigi nagsapot, magsigi pag nagbisyo. Amo na mga kasing-kasing nga gisudlan og impierno, gipuy-an og yawa. Lingi ako sa na imong tupad. Ingna unsa may imo ron, unsa na ani mo ron, langit o impierno. Ingna. Labi na ang imong banaw na ginamutagad nimo kay nahiubos og maayo sigihan nimo gwakli iguli ro sa inyo ingna dong unsay naa nimo impierno o langit tamparuson tanong kambuanga ka diya kita kag impierno ayaw lang sad padaan na og dana gani ang imo ganing kauban sa kinabuhi mura na gani gipuy-an na siyawa impierno na kaignaong ang kasing-kasing ga sige nagbugat ana ayaw lang sad patakod padayon lang yun og smile. Muna kamong mga ginikanan, usahay ka na inyong mga anak, puyan mo nagyawa. Ang yawa ng duwa des computer, ang yawa sa kalaway, ang yawa sa mga bisyo, ang yawa sa katapulan. Kamo sa mga ginikanan, ay lang sad mong patakod, oy. No? Og dili sila magkugi, kamo na lang sa ikugi. Di sila manglaba, kamo ipanglaba. Haron di mo matakdan. Ay nalang pagsigsugo anang tapulan kay matakdan man ka madugay. Matakdan ka. Kung ang inyong bana di gyud mo undang anang bisyo, magsigig yung inom, ikaw na lay tig-atiman anang palahubog. Ayaw na lang na siya sige hunong anang imong inom kay madugay. Matakdan man ka anang yawa. No. Mayang nagsigig pangabit, ay atiman na lang sad na siya inig uli, gikas kabit. Ikaw ayaw lang sa pangabit. Nganong masuko man kag nangabit siya nga ikaw limpyo man imong kasing-kasing. Ug wa na siya puy diha sa Ginoo kay ang iyang kasing-kasing impierno na gyud. Ang yawa sa kalaway, ang yawa sa kaulag mo ay naghari diha. Ikaw sad nga iyang kaubas kinabuhi ay na lang sa patakod. Papuy na lang sa nang imong kasing-kasing og yawa naman. Ginoo sa kaputli, Ginoo sa pagkamahigugmaon, Ginoo sa pagkamaunongon. Ano? Ginoo sa pagkamapasayloon. So ang battleground karon ni as kasing-kasing. Muna si San Pablo, gidasig ta niya. Magdinasigay ta. Niyang yawa, mupuyo sa naspari. Ha? Kamu no, gaduda naman hinoon mo. Kanis father, yawaan, basad ka ni. Ay, simpre. Kamu rin ay mutilaw og yawa-yawa. Pariharata timan ibaya kinsay gapatay ni Hesus ang mga pari ni atong panahona mga high priest pagyod kinsa man ang high priest mga kardinal mga obispo maoy nag-orchestrate aron patyon si Hesus ug di mi magamping ako di ko magamping kining akong pagkapari kining akong dungog kining akong gahom kining akong gitawag og in quotation authority isip pari maorasan ni ang muimbitar sa yawa sa akong kasing-kasing. Muna kaming mga pari gitagaan gyud mi og assignment. Sa may among assignment ang pagpuyo sa kinabuhi sa kakabos sa kaputli way asawahay silibasi og pagka mapaubsanon nga mosunod sa among obispo. Tanaw gani ninyo nako, wa na ko magtuman anang kakabos, kaning silibasi, o kining pagsugot sa authority, pahinumdumi in taon ko ninyo. Tabangi sa ko ninyo, hunghungi sa ko, pader, wa naman kamuhaom anang inyong tulo ka evangelical councils. Nya maingon day ko, hay man ana. Kana bang kakabos pader, norong na naman imutan ng kolekta. Wa na may nibalik nga rinamo. Anong inyo man kung pakialaman anang ako may pari din eh.
Ingon gani ko ana ingna lang sa dimong kaugalingon giyawaan na gyud no giyawaan. Ay lang sag patakod ingna lang sad sige pader salamat ha. Makalaom jud ka pader nga support gyud ko nimo. Ingon din pare sige be ikay gasto ani atong kuryente dinhi. Ikay bayad sa atong electric bill. Pila man na pader 80,000. Bayad din ka. Nya mo bayad mo. Di kang bayad. Bayad na naman mo tanang kolekta. Awa na natakda na ka. Bayari na yun. Ana. Niyagwa ka ikabayad. Ibaligya na imong yuta. Ibayad. Nga naman. Kaya ang sugos Ginoo nag-ingon, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Niya ang parokya nahimo namang kabos kay kurap man ang pari. Bayari ang kabos nga parokya. Di ba? Pero ang pari, ayaw itong bayari siya. Ang parokya lang. Kaya mo na, mo na inahitabo sa ato ro mga slots na halin. Nga naman, kining gayaw-yaw, dato man eh. Kaya bang, ako mutuog yung kuaning moingon ang Ginoo nga, ang kasing-kasing nato mo'y hukman. Sige, manindog na ta.